Karong adlaw atong pagaisgutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga si Leah giblasingan sa Ginoo ug nakaanak siya og 4 ka mga anak nga lalaki. Ato kining mabasa sa Genesis 30 verse 1 to 13. Nahimo nga nasuya si Rachel kay wala siya nakaanak. Busa, iyang gihatag ang iyang sulugoon nga si Bilha ngadto kang Jacob aron makaanak siya pinaagi kaniya. Natawo kang Bilha si Dan og si Naphtali. Sa dihang nakita ni Leah nga mihunong siya sa pagpanganak. Gihatag usab niya ang iyang sulugoon nga si Zilpa kang Jacob. Ug natawo kang Zilpa si Gad ug si Asher. Kini nga bersikulo nagatudlo kanatong tanan nga ang kasuya ug kompetisyon mahimong mapatigbabaw sa relasyon kung wala kita musalig sa kabubuton sa Ginoo. Si Rachel ug si Leah naggamit og kaugalingong pamaagi aron makabot ang ilang kagustuhan. Apan makita nato nga bisan pa niini ang Ginoo mao gihapon ang nagakontrol sa tanan ug nagahatag og anak sumala sa iyang plano. Kini nagapasabot nga dili nato kinahanglan nga magsalig sa atong kaugalingong pamaagi o makigkumpara sa uban, kundili maghulat kita ug magtuo sa husto nga panahon sa Ginoo.